Giagak sa mga sundalo kining duha ka mga residente sa sitio Mamato, Barangay Minalwag, Claveria, Misamis Oriental nga naputos og lapok ang tibok lawas human malubong sa yutang midahili gikan sa bukid nga nakankan tungod sa siging ulan. Nasalbar ang kinabuhi sa duha atol sa gihimong search and rescue operations sa tropa sa 16th Infantry Battalion, Philippine Army kagahapon Disyembre 27 nga kabahin sa humanitarian assistance and disaster relief operations, evacuation and area clearing sa tropa sa nisgutang lugar. Makita sab ang grabing danyos nga hatod sa siging ulan nga mao'y hinungdan sa pagdahili sa yuta. Dunay ekipo nga natabunan og yuta ug mga punuan sa kahoy nga nangatumba. Gitabangan sab sa grupo sa mga lalaki nga mahawas sa lapok kining usa ka motorsiklo nga halos malubong na sa lapok nga color brown nga lampas tuhod ang gilawmon. Nagpakatag na sabog tropa ang 16th IB sa nagkadayang lugar nga sakop silang area of responsibility aron padayong mamonitor ang landslide prone o apektadong mga lugar alang sa immediate assistance sa mga insidente sa kalamidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.